Good morning. So atong mamahaw karon is ang taong, no? So before taana guys, maghimo sa tagas, makugyan sa tagas kang ano. Karon is Saturday, so wala makugyan mo ng mga tao sa Saturday kanang may matrabaho unrong mga kanong adlaw sa Sabado man. So nangguna mi guys kay may mga lingaw so kauban na ako ang mga pagmangkon akong ate so nangguna pug guys ano labang-labang na pud kaayo siya guys. So ako nang gipaspasan na napita kang ano na ami plano sa amo ang day today. Hoy, Chares, ami plano sa amo ang gigunahan karon kay lami man itong tanom guys basta karong panahon na kay nga lagi basta nakasabukid lami itanom-tanom kung kugihan sad ka kundi ka matinapulan. Balik diga, good morning. Ako naman si Kuya Renz guys. For today's video is naatay gamon for today's video. So katong gamon karon is maghimo taog kanang kuan sa tawag ng garden. So garden is the main cause of event. Oo, ichare, taka-taka. So karon guys, nangguna sa ako guys before ko maggama og garden namo kay wala pa milingaw guys. Karon is Sabado pod, so wala po sila klase so aron makatabang po ang mga estudyante. Ana dyan ang mga ginikanan. Kanang mga Sabado Domingo, ilan ang chance kay pahinluan inyong mga balay. Hoy, nga na ha. Depende na sa mga ginikanan po guys. Kaya ano, Saturday ug Sunday is time pro sa mga student nga maka langyaw og mga kuan, mga laag-laag pod ba ana. So karon is nangguna sa guys, mutabang sa ko karon kay labi man sud guys, landong man sud pod siya, jang humok pod kaayo ba na manakigunahan. So ako gigunahan kasi ano, di ba pod lalim guys nga ato ang bahay, imbis beja pa atong bahay sa labong pa. So aton maning kamot pod ta nga gunahan kay ano, ug di gunahan labong kaayon sa bija pagbait. You know, ang mga tao ron grabe naka-strategic, mga hunahuna pa lang grabe naka iba Ginoo ko, grabe jud ka hunahuna nila, di na ma-reach, di ba? So karon guys is ato maminhawon og unsay kalingawan sa panghitabo gari na pag nagkuan guna. Jam, bubatik yan, jam. Guys, makainomdom ta sa una guys pagkatong bata pa sa panahon kay makanindot ta daghan ta mo duwaan baka wala pa kayong mga cellphone, mga gadgets. So kaya datong kuan daghan pa kayong mga duwa-duwaan sa unang panahon pa jud, katong kita pa jud ba. Di ba? So karon guys, pagkahamon to kay nakalingaw nakahatag pug kalingaw mga bata pod kay kikapoy man kun to ganina pagguna so nakahatag og kalingaw so nawa nga kuang na enhance ako ang body mo continue gyapon ko og guna kay patanahon man guys. Gamay ra man ning gunahon guys pero hinay-hinay pud ta kay ano ang atong lawas we need ako and I of course pahuway or rest atong lawas kay dito magpalabi kay para bata na minjo. Hoy, sare. Guys, pagkahuman na amo nang gisugdan ang piko. Of course, nagama na ko na guys. Ay, before that ang pagipalahan ang area nga ako ang amuhang imuan og garden so ang ginluan ana kay para among tanon. Ang among tanom na guys is kuan, kwarta. Kay of course, chares. Kana among tanom na guys is kuan. Ang available na mo diri nga seedlings is batong nga tag-as ug batong nga mubo. So two kinds of batong taron. And then naapod tay kuan pichay og okra. So ang okra is makatag na siya og vitamins in your kuan, of course, di ba? Ay, chares. So karon ang kuan day petsa. Ang petsay di ay ato parang iiras of course ato parang iiras kay of course di man brundog og kanang kuan bato nga dito na og tanom nya karon nagsugod na ko og piko kay of course wala matay laing masugo kay ato ang mga kuan diri kaubang mga puyo is busy pud sila so of course makatag pud naglingaw pud sila ay pud kayo sige higda guys uy mao nang nakatag og lalingaw di ba so laban ra kayo na bitaw bisan init go laban ra para sa ekonomiya ng Pilipinas. Bangon Pilipinas. Hoy, Sares! Managas, ang nakabilib na guys, ganahan ko muli kag ang mga pag-umangkon, mga kugihan pod. Ganahan ko nila muli. Kuan guys, ana muli pug ba kay ngano? Ganahan ko nila kay ganabi di tapulan o muli kaliyok pud sila di tapulan di paras ubang mga bata karon mga tapulan na kayo. Uy, Diyos mio, Marimar. So karon guys, is ang kisugod piko para ang sa ilam bitaw guys, kanang di ba na magama kag ngani nga mura garden is sa ilam kay bagtok man. So it means ang ikuan ang gipiko nga tong taas ang gamit para siya malukat tong naibagtok sa ilam para mix to siya ang yuta, of course, may mo siyang bundok bulabundokin. Of course, ana itanong na to ang mga seeds. Of course, may mo siyang bundok bulabundokin. Of course, ana itanong na to ang mga seeds. Kung lang gitarong guys, o gama kay of course, kay ato informa siya on. Di ba na forma na siya og kuan bulabundokin. So ako na isa ning kamot jud ko guys kay aron maka puhon-puhon na atay paabuton, di ba? Ana man jud na mura na siya kwarta bitaw guys nga kanan ay YouTuber or natrabaho ka dapat maning kamot ka guys para puhon na kay paaboton so sama ra sa mga vlogger karon nga nagtubo pa bitaw nya nagkuan anihon na ana ra gud guys pero kani puhon guys is utay man tamnan so puhon na ug na may mga sudan o may kwarta nga ipalit nga sudan of course ani na may magkuot ko or ani may magkuha og pang sudan.
Guys, duha una no gama guys para mabahin siya, ma-separate siya guys, baka na may bato nga taas, napoy bato nga mubo ug naapoy okra. So ang giduha ni siya gama. Salamat ko sa ipagumangkot katugyan kaayo bisan init. Nga time guys, mura maglami. Puro man din ako guys, mura naputi ko man landang-landang. So smile po ko kay mura maglami kayo kung anay sun, kung ano ba, sun kiss. Tada! So nagpa view po ko diri gamay kay of course, relax po to ang gagalingon. Inya pagkahuman guys, pala na sagbalik. Ana mo ng life na to. Pala dur. Taka-taka rin pa man ka rin. So karon guys, happy tata mahuman guys sa usa. So nahuman nag-usa pero karon ato bang ang usa na pod. So man ato ang day 1 nga pagkumbate para sa puhon nga paabot na tay sudan nga makuha. So guys, kay mag-edit mo to ang vlog. So ako nagpasalamat sa tanan nga ning watch ug ning follow. So amping ta kanunay.